Igsoon because he's trying to punish us. No, niya Igsoon ang ginoo. Wala niya ginapugan nga ihatag ang iyang himaya tungod kay iya ginasilutan. But the truth is, if we don't come to church prepared, so apa na kamaturan Igsoon mao nga kun dili ta muadto sa atong panagtigom nga dili ta andam sa atong kasing-kasing. We're not coming here prepared for his glory. Kung wala ta andam sa atong panagtigom sa atong panagtigom sa dili pa ta mo ato umaanhi igsuon wala ta sa atong kagulingon nga modawat sa iyang himaya Are you Nasabta na Are we are we repenting? No nagahinulsol ba Are we making ourselves clean before we come in the presence of God? Ato bang ginahimo ang atong kaugalingon nga hinlo igsoon sa dili pa mo dool, sa presensya sa Ginoo? Ato bang ginaanda mga tong kagulingo nga hinlo nako par gusto nako nga hinlo ko sa dili pa ko matubang sa Ginoo. Are you understanding? naka nakasabot pa taig so on. Listen, you guys on the worship team. No kita nga na sa worship team. Are you bringing your junk? Are you bringing your sin in hmm. here? No ginadala ba nato ang ato ang basura dire? Ato bang ginadala ang ato ang sala dire sa tubangan? Are you? Nung ginadala Are you ba nato? Are you going to come over the pulpit and bring your sin into huh? the pulpit, the holy pulpit of the Lord? Oh. Mm. No, mutindog ba ka diri sa tubangan, mag, mag, magwali, magdala sa pulong sa ginoo nga nagbitbit ka sa imong basura o sa imong mga sala? You coming here, You going to bring your sin into this holy place? So, muanhi ka diri, igsool, magdala ba ka sa imong mga sala? Magdala ba kasi mo mga basura? Oh, I'm talking to myself too. Don't look at me like that. No, subot pa sa igsoon. Ginawali ni niya pati sa iyang kaugalingon po. We don't even think about it. I'm just going to church. No, wala gani tagaw na hunaan na. Ngayon nga na, di ay. No, basang nga kay kayo. Nakasimba lang ko. His presence wants to come where there's a holy people Amen. who hunger for Him, who are prepared for Him. Hallelujah. No, ang iyang presensya igsoon, gusto nga muabot gusto nga tagbuon ang mga balaan ng mga tao diin nga adunay tinuod nga kasing-kasing nga gigutom giuhaw para sa iya ang pag so'n. and there's nobody here more guilty than me walay bisan nobody. walay bisan kinsa diri igsoon nga labaw nga guilty kaysa sa iya ah. i'm responsible tungod kay siya responsable this is what i'm learning by asking him where am i missing it how am i

makabaton og kagawasan igsuon og mausab gadto sa himaya og panagway sa Dios That's why when we're worshiping I'm saying please don't let your children run around and play No sumo so niyang ang rason igsuon nga no nga sa atong pagsimba sa atong pagdayeg nga iyang ginaingon nga palihog ang ang Ayaw tuguti ang inyong anak ka magdagandagan. Let's teach our children about the holiness of the Lord. Tudluan nato ang atong mga anak. Tudluan nato ang mga bata may tungod sa pagkabalaan sa Ginoo. That's why when we're worshiping and you look like the clam, I'm you're no? like, oh God, what's wrong with us? No, mao nga kung inig magdaig samtang kung magdaig tasa si Ginoo kung awita nato ang Ginoo niya pareha de ita ato ng asel, no? Unsa may unsa may problema nato? Understand? Are you understanding? Nasabtan nato? I love you. I'm not mad at you. No, na higugma sya sa ato ex-son. Wala sa nasuko. I have to judge myself. Nokikinan lang pud niya nga hukman ang iyang kaugalingon. I'm missing it. I've been missing it. Okay, adunay kapakyasan, naigiilan niya nga adunay mga kapakyasan sa iya. And I'm not I'm not condemning myself or rebuking myself. I'm like thank you, Lord, for revealing that to me. Nga no, wala niya ginakondenar ang iyang kaugalingon. Nga panagaingon siya sa oh, Ginoo, Lord, salamat. Ngayon mo na ginapakita sa ako ah. Help me to change. Tabangi ko nga mausab. Amen. Help me to do better. Tabangi Amen. ko, Lord, nga mas makabuhat ko ging sakto. But because now I'm aware. Nung karoon, mas nakabalon ako. Amen? Amen? Amen. Are you okay now? Okay, Ramudi, ha? Yes. You're wrinkling your nose. If you wrinkle your nose, it will become lapader. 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 Lapadur, la What's lapader? <Potter? laughs> <laughs> you know why? You know why you have lapadi long? You know why? Because you're always putting your fingers in there. That's why. Stop doing that. Moda ng lapad ang atong mga ilong kay kini atong ginagamit pang hiug mo. Igo man lagi ni dadili mo ginagamit. akong gamit. Kini Rama. Ha? What? Tisu. Tisu daw. I blow my nose in tissue. <laughs> huh? nose in tissue. <laughs> huh? Do you think I can? Do you think this will fit in there? Lili No. No talent <laughs> best in talent we have to discuss okay. these spiritual matters ah. here you understand lady <laughs> very spiritual <laughs> we take our noses Nage. very serious in this nation Nagi, no kahit benda dad next to our economy that's the most important topic in this nation <laughs> okay, okay. Ilong. so

He said in His Word. No, kainingon siya sa sayang pulong. Above all, you can even think or ask. No, labaw pa sa tanang mga buta, nga imo mahuna-unaan o pangayuon. Has He ever done anything like that for you? Nanak ba kayo kasi na tiyan na naigsoon na nabuhat sa ginoo sa imo, ah? Oo or no, no? Oo or wala pa? Nga ka wala ka kauna-unaabang, alag, grabe, kibuhat o niyo, Lord, para na Has He ever blessed you and He never saw it coming? Ha, nakasulay na baka, nga gipanalanginan ka, Igson, sa pamaagi nga oh, wow. wala ni mo yes. oh, Wala ka nag, wala ka ba nga, muabot ang panalangin. Aha. Uh -huh. oh. Like for example, the example. way he blessed mother when he brought me into her life. <laughs> She never saw it coming. <laughs> so example daw, Ana, nga sa diha, nga gipanalanginan sa ginoo si mami, Nagidala ni Lord si daddy kang mami. Wala daw nakabantay si mami Ato. Yes, dear. Believe I have my doubts. <laughs> <laughs> oh, I know. <laughs> but but God, God, know, but God know what he doing. Yes. Hallelujah. Praise God. There's hope for you, Chandi. Johny, there's hope for you, my son. John Ray. John Ray, excuse me. John Ray, there's hope for you, son. Don't worry. Just, just be obedient, and God will bring you an asawa in due time. Don't, don't oh. be in such a hurry, son. Dili, magdali, dong. Ha? Pag masinugtanon sa ginoo, ang ginoo bahala sa asawa. I'm teasing you, son. I'm just teasing you. Kinasunlog ra ka. Ay! O, pakapin, pakanding, no? Praise the Lord. Ito daw, Mother Grapes. Mother, pag masinog, tanong yun sa ginoo, Mother. Dalong yun sa ginoo ang mga kanding. That's right. John Ray, Mama says some girl will be very lucky to have you, yeah. be very blessed to have mm -hmm. you as a husband. Ingon si Mami dong ngang babae ngay mo mapangasawa kay panalangin na pag ayaw minoo. Not until you're 30, 30 son, don't get married before you're. So ayaw sa pagminyo hangtod nga magtraintaka. taka. because listen girls, men are not mature until they're at least 30. Uh. No, so ang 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 lalaki daw. Dili gid na sa hamtong gyud kaayo, gawas ko mo tongtong na nag 30. Oh, am I right? <laughs> am I right? <laughs> Very good. <laughs> That's why you she's, married the older man? She's bragging her kuya San. Who's bragging? Auntie Malu. Oh. <laughs> Hello, <laughs> Uy. Yeah, he's a good man. He's a good man. You, but you're a good woman. Yeah, that's right. Hallelujah. Praise the Lord. So you young ladies, you don't even look at Lalaki till you're at least 30. Yeah. Mm. So mga babatan ng babae, ayaw mo, especially you, ayaw mo pangita o lalaki hangtod nga mag-try ka mo. Oh. Okay. Don't be so innocent. I'm watching you too. Nellie. Nelly Nelly's over he's there. He's She's he's just he's smiling. smiling. <laughs> yeah, I'm watching you too. <laughs> uh -huh. yeah. Hallelujah. Yeah. Yeah. She... Yeah, well, you know, dad. sige, glantaw sa bintana, dad. Tingnan lang ko, baga na agtawin, naglantaw sa bintana. going, on, going on Facebook. Ooh. Mm. Ooh. Oh. Guwapong ka, ayaw. Na, ayaw dyan sa Facebook. Six pocket. One, two, three, four, five, six. <laughs> right, Rajilo <Rodulo. laughs> You wanna be sa sundalo? You forget about girls. Na, oh, Tinood. Ganahin kamay mong sandalo. Kalimti ang mga bayi. No time. <laughs> <laughs> you are you are a good soldier of the Lord. Amen. No maayu kang asundalo sa ginoo. Amen. That's right. Hey, hey, I'm looking at you too. Kinsaman I'm looking at you too. Don't think don't think because you're an older man. Tatay mamoy? That's right, mamoy. You're you're a single man. Oo

the, the revelations that come out in church it's amazing <laughs> praise the lord amen okay hallelujah all right so now we're going to move on to another another foundational doctrine Okay, laying on of hands. Ang pagpandong o pagtapion sa mga kamot. Okay. So, you young people, laying on of hands in the Bible does not mean this. Ay! That's not what ay, it means. Ay, ay, mean. so, No, mga batahan on, okay. ang pagtapion daw, o pagpandong sa mga kamot, kahit wala na siya nagpasabot nga, paghalok. paghalok. That, that's not biblical laying on of hands. No, dili na sa biblical nga pagpandong sa kamot. Oh. <coughs> Laying on the hands means when you're a father, you get to spank your children for being huh? bad. <laughs> Laying on the hands. Lahil <laughs> lagi mo dad. That's different. That's, my version. Ah, yeah, that's <laughs> version. Okay. Oh, ang pagkuandaw ang pagana ba? Pagpalo, kumahin mo na kang amahan. said I could spank you, but I can't hurt you. Oh, pwede, pwede, ingon si mami, pwede daw tan, Pwede daw tapaloon ni Daddy, pero di, di niya pwede pasakitan. Okay, so, again, the, there's a reason they're called foundational doctrines. No, so, doon ay rason iksoon, nga no, nga, gitawag siya nga, pundasyonal nga mga doktrina. They're the foundational doctrine, the foundation. No, sila mo ay pundasyonal nga doktrina. Sila mo una nga ipahimutang if we don't understand the foundational doctrines all other doctrines will fall apart No kay kung dili nato masabtan una igsuon ang mga pundasyonal nga mga doktrina ang ubang mga doktrina nga atong ipatong ni ana or atong mga tunan, an kay mabungkag We can have deep revelation and deep understanding of the word of God and not understand the foundational doctrines and it will cause us to to fall away in our walk with God. Ay, tinuod, no? So, pwede gid kaayo nga doon na tayo mga laglom o mga lami kaayong nga mga pinadayag nga muabot sa ito, ah. Unya, wala ta nakasabot sa pundasyonal nga mga doktrina mauhin mauhinoon ang rason ngano ano nga mubiya ta sa itong pagpangalagad o pagkikilasyon so, sa ginoo. It's all of our responsibility to know and understand and be able to teach the six foundational doctrines. So, responsibilidad natong tanaan igsoon nga makat-on o magkat on po nga magtudlo sa ubani ining unom ka mga pundasyonal nga mga doktrina. Paul said if you don't understand the foundational doctrines, he said that you're still a child. No? Si Pablo nag-ingon nagtutudlo sa atoa sa libro sa Hebreo sa 5 nga kung dili pa takabalo magtudlo sa pundasyonal nga mga doktrina kay mga puya pa ta. He said I can't give you meat. Maong dili taniya or ningon sa dito so, si Pablo Ginoo. Pa dili ko dili Dili pa ko makahatag kaninyo ug mga karne, gatas gihapon hangtod tunjaron. He said, by now, you should have known these doctrines. No, ingon si Pablo dito nga, dapat unta karon na kabalo na muniining mga butanga. I have to go over them again with you. Apan, gikinanglan pa na nga, balikan kining nganha kaninyo. What Paul said. Mauna ang gingon ni Pablo. So, they're important, Iksoon. Mauna nga importante yun na Iksoon. Right? Amen. Amen. Okay. That's right. Next week you're preaching. okay? Jaira, you're preaching next week. Jaira, ikaw magwali next week. With the other girls. Oh, oban, you, can, no, you can help mama. Matabangin oh, mo mong mama. Kamong duha. So, I won't be here next week. So, wala si daddy diri next week? Aren't you happy? wala mo nalipay? Di mo daw mamalipay? Makapaulay daw mo. Don't, ah. But don't worry. I found some. I found some solid lady preachers mm. who who they're going to challenge <laughs> you very hard with the word of God. <laughs> right, Aileen? No, apaan? No, aduna mga sulidong mga kababayan. They're going <laughs> to confront you with the hard word. No, aduna mga sulidong mga kababayan. Ngaoi mo tindog, deri magwali sa gahi ngapulong sa ginoo. Hallelujah. Right, Jessa? oh, Well I know at least I can count I can count on her. Wenji? I can count on Wenji. She won't take it easy on you. Mm -hmm. Who else is preaching? Mama Marisa. Marissa I can count on Marissa. She's very tough. Mama I got the four toughest girls to preach

Mangayo mi sa inyong mga pagampo karong si Manuho na Igsoon. And I'm taking our our crack, our crack team, our very best. They're like the Marines. Ah. No, pareha sa mga oh. So no, ang ato ang kuan ba, pinaka mga labing maayo. Mga banggiitan. They're, mga mangitay. They're going to preach. They're going to preach in Labona. No? Magwali ni sila sa Libona. Uh -huh. Mangitang mamangitay. Yeah. Mamminong ni Princess ito magana jud. I'm telling them that those who will hear Princess dad will have to hold on their seat so tight. Okay. Oh. Oh. There's no one kind of period and Thomas. Mm -hmm. She's like a machine gun. Yes. <laughs> Automatic, bye. That's a good thing. You just ako, keep maudu. doing that. Yes! <laughs> That's right. <Maura> to. <laughs> you get ready, Apo. You're going to preach too. Yes. Ikaw po sunod, ha? Hi, right, Lexis. Magwali. Okay? No. <laughs> <laughs> Cute. That's right. Cute. Praise the Lord. Okay. Amen. So, laying on of hands. Ang pagpandong sa mga kamot. This is a symbolic transfer of sins. So, simboliko kini nga pagpando o pagbalhin sa mga sala. You're like, y'all look, at, huh? <laughs> I don't want you laying your sins on me. <laughs> no, so, simply no, ugnay magpando na nato Dito gana, nga ipasa nila ilang sala sa tua. No? No, in the Bible, in the Old Testament, you remember the scapegoat. Mm. So, kainom daw mo sa karaang togo ni Xo so, nga doon ay kanding or doon ay hayop nga ilang pandungan silang kamot kabuhian. So, the scapegoat Oh. Mm. Di ba? The priest, the priest would take all the sins of the people. So ang pari mo kuha ang ang ang, kunon, ang tanang mga sala sa mga tao tigumo niya. Symbolically. Italian. No, nga si, symbolic lang. Isip nga simbolo. Everyone would come and and make atonement for their sins. No, ang matag usa kay mag maghimo og kanang pag paghalad para sa ilang mga sala. And then the priest would take the sins of the nation. Then ang pari mooy mo mau, kuha sa tanang sala sa nasod. Symbolically. No, isip nga simbolo. And then they would get the innocent kanding. Dayon ila ang kuhaon innocent. tong innocent nga ka kanding. they would lay the hands on the goat, mm. the kanding, and, impart all the sins of the nation onto the goat. Mm. No, then ila itapion ang ilang, ilang duha ka mga kamot. Ang pari, dito sa kanding, kay isip ka simbolo nga ginapahid niya or kanang iyang ginapasa ginabalhin ang tanang sala sa tibuok nga nasod nila ngadto sa kanding and then they would take the goat out into the wilderness and release it mm, dayon ilang dalon ang kanding dito sa kamigawan para buhian That's what we're to do with our sin. No, so ingay na dapat nato ang atong buhaton sa to mga sala. Paul said to consider yourself dead to sin. Si Pablo nagingon nga atong ilo ng atong kaugalingon nga patay na kita gikan sa atong mga sala. So, that's a symbolic laying on the hands. So, simboliko siya sa pagpandong sa, sa, kamot. Okay, in the New Testament, what so, was one other reason that the men of God lay hands on people? So, sa bagong tugon, unsa, unsa man ang usa sa ubang mga rason nga ipandong sa mga alagad sa ginoo ang ilang kamot sa mga tao. in part the holy spirit no para pagpasa sa balang espirito in part, gifts no pagpasa sa mga gasa gifts of the spirit huh? gasa sa espirito healing healing to release healing no. to impart healing pagbuhi sa kayuhan sa taong na nagmasakiton it's all the work of the holy spirit so, tanan ka na buhat sa balang espirito amen. amen amen okay so i was taught i was taught so get to si daddy I, I, there's the, the scripture we'll get to it It "Don't lay hands on anyone suddenly." No, adonay bersikulo sa Biblia ikso niya. Like todlo sa to ang ayaw pagpataka o ayaw pagmadaliun sa pagpandung sa imo ang kamot sa bisan kinsa. Have you ever read that scripture? na ba natin niyo? You ever wondered what it means? No, nagunawa ba mo nga unsi but pasabot ana? Don't lay hands on anyone suddenly. No, ayaw pagpataka o pa. ko. Dad! Ayaw ko magpatagaw. Don't do, don't do that. <laughs> Pendo mo na. Don't mess up da, my hands. Dahil na lay hands, dukul man. I lay hand. hands on you fast. <laughs> Quick, three second lay hands. <laughs> I was told, be careful who you lay hands on because if they're if they're practicing sin, the sins will come on you. Nasakit doan siya. That spirit will come on you. Ito doan siya nga ayaw pagpataka o pamandong sa imong kamot tungod kay ang espiritu anang imong gipandungan kay mabalhin sa imo ah. we were taught that right so moy gitudlo sa ilang nilang daddy ug ni mami yeah well if if the person you lay hands on is caught up in practicing adultery and you're practicing adultery yeah ah, oh so ingon si daddy nga kung, kung kanang imong gipandungan kay namayi no or kanang nangabit then ikaw nangabit po, oo, oo mabalhin oh, gyud But in part, the true meaning, don't lay hands on Sunday. do not ordain. See, because the other mm. reason they lay hands on is to ordain them. Mm. Right? Mm. No, apa, nang usapod ni Ana Iksoon, no, ang, ang pasabot ni Ana, ang ayaw pagpataka lang o ka ng pag-ordina o or pagpahimutang sa position o sa katungdanan. Don't ordain somebody suddenly. No ayaw ordina ha dihat dihat dayon. Don't ordain a novice. No ayaw pagordina or ayaw pagpaimutang sa katungdanan sa usa ka baguhan. Are you all understanding? Nakasabot pa See, we wait till somebody matures and they've showed that they're faithful for a long period of time. So hula to na to. Maghulat gyo ng adunay pagkahamtong ng makita sa taas nga ngapanahon. Right. Amen. So we have young people that are very faithful. Radun na tayong mga batanon nga matinod anon kayo. But not for a long period of time. Napandili sa tataas nga panahon. So we're watching to see if they continue to be faithful. Mao nga ginalantaw nato kung magpadayon ba ang pagkamatinod anon. When the going gets tough, when there's challenges. No sa diha nga magkalisod na kung aduna nay mga hagit. When there's temptation. Kung aduna nay mga tentasyon. Uh, and there's fiery darts no Are you still faithful. Pana, no, Are you there? Pamundi, I mean. okay. So there's many reasons in the Bible we lay hands So rason, nga nga So this topic involves ministry of believing body of Christ and church government Hebrews 6, 2, foundational doctrine, speaks of ministry by believers and impartation to others. So ni nga, hilis apil ni ini ang buluhaton sa mga magtutuo sa lawa si Kristo o sa gobyerno sa iglesia. So, mo ni ang pundasyonal nga doktrina nga nag-iskot may tungod sa buluhaton sa mga magtutuo o sa pagpaambit nga sa ubang mga ang totoo. So also in Leviticus, the elders of the congregation would lay hands on a cow to impart the sins to a cow. So sa po, a bull, specifically a bull. Libre. Libro sa Levitico, ang mga kapanguluhan nagsoon kay ilang itapion ang ilaang kamot sa toro, sa ulo sa toro. They lay hands on the bull, the, the cow and the goat, they were male. Hmm? Yeah, ang, ang ilang tapionan nga yeah, toro, kanding, o baka, kay kinahanglan lalaki. Because this was a prophetic symbol the prophetic sign of Jesus Christ. The kini simbolo ni Kristo. The one who carried our sin. No nga mao ang nag nagantos o nagpasan sa tuang mga sala. Took our sins on himself to the cross. iyang ko iyang sala sa ang kagulingon ngadto sa cross. Dito sa cross. That makes sense to you. you understand? Sapta na tayo sa on. Okay. Mark 16, 16 through 18. Marcos 16, 16, sa 18. Those who believe shall lay hands on the sick and they will recover. Katong mga mutuo, mupandong o sa ilang mga kamot, nga sa mga nagmasakiton, o katong nagmasakiton, makadawat o kaayuhan, ma maamuulian. If we're believers, we, lay, we have the ability, we have the Holy Spirit, we can lay hands on people and impart healing to them. Amen. No, so kung kita mga magtotoo kang Yesu Kristo igsoon, no pwede ta mo sa tumaka kamot sa mga nagmasakiton pwede ta makabuhi makabuhi og kaayuhan ni adtong mga nagmasakiton amen. di ba amen amen Have we got any believers in here? Na ba yung mga magtotoo dere? <laughs> pwede. Paspas -pas kayo ba? Oh, bless you. Bless you, my daughter. Amen. <laughs> Be healed in the name of Amen. Jesus. Amen. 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 Come out, you devil, in the name of Jesus. <laughs> Amen. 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 You foul devil in infirmity. Yes. Get out of my daughter. Amen. Amen. In the name of Jesus. In Jesus' name. Amen. Okay. You see that? Amen. He that believes and is baptized shall be saved, but he that believeth not shall be damned. And these signs shall follow them that believe in my name. They shall cast out devils. They shall speak with new tongues. Amen. They shall take up serpents. Yes. Halas. Hallelujah. And if they drink any deadly thing, it shall not hurt them, but they shall lay hands on the sick and they shall recover. Amen. Amen. Praise the Lord. This no Marcos is the, wor the word, of God. No mo ka na ang pulong sa Ginoo. Tadi so, this is size siya nga mo to, og magpabautismo maluwa sa pansiya nga dili mo too kay pagahukman malaglag. O kini nga mga timailhan mo sunod kanila nga mo to, too sa akong ngalan mag mag magpagula sila og mga demonyo, magpalaya sila og mga demonyo, makasulti sila sa bagong ong pinulungan, makapunit sila og mga bitin ug kung makainom mangani sila og bisan unsa nga makahilo o makamatay, dili dili sila maunsa. Ilang ipandong ang ilang mga kamot sa mga nagmasakiton ug mamaayos sila. Hallelujah. So every every believer who has the Holy Ghost living in their temple has the ability to release the power of the Holy Spirit to cast out devils, to heal the sick, Amen. to raise the dead, to cleanse the lepers, Amen. to preach the gospel boldly. Amen. No, matag magtotoo so, so nga gipuno sa balang espiritu, no aduna kitay katakos nga magpandong sa atong mga kamot sa mga tawo nga mubuhi ta sa gasa og sa pagpamuhat sa balaang espiritu sa pagwali sa mensahe sa Ginoo igsuon nga may kaisog sa pagsangyo sa pag pagpalaya sa mga demonyo sa pag-ayos sa mga masakiton ug pag sa paghinlo sa mga gipangsangla So in Acts chapter 8 verse 16 through 19 Simon the sorcerer he saw that The Holy Ghost was given by the laying on of hands. So sa buhat otso 16, taman sa 19, si Simon nga katong wakwakon or katong mamamarang kaya nakakita siya nga gipasa or kanang napgip nagpandung o mga kamot nagpandung sa ilang kamot ang mga tinunan yun napasa ang balang espiritu sa mga gipandungan. So, these are some of the reasons that the leaders lay hands on you. So, mo yang raso nga ang ato mga pangulo pangulokay, magaptapion sa ila makamut sa inyo a. Ah. Acts chapter 19, 4 through, 4, 4 through 6. Laid his hands on them, the Holy Ghost came on them, and they spoke with tongue. Buhat disinwebe, quatro tamansais. Buhat disinwebe, quatro tamansais. Iyang gitapion ng ila makamut nga tokanila. Ug, nag-nas. Gikonsara sila sa balang espiritu nagsulti sila og bag-ong mga dila. Also in Acts chapter 19, Paul would transfer the anointing of the Holy Spirit onto handkerchiefs and aprons. Mm. No sa buhat 19 si usab makita na nato sa buhat 19:11 taman sa 13 nga si Pablo tungod sa ginaghanon sa mga tawo mga dili na niya maabotanan iya ang ipasa ang dihog sa balang espiritu sa mga panyo ug mga apron. The anointing of the Holy Spirit is transferable. No, so ang dihog sa balang spirito kay pwede siya mapasa. From one person to another. Ikaw sa usa ka ngadto sa usa ka And even from one person into cloth. No, bisan gani gikan sa usa ka ngadto sa tela. And then what happened when they lay the cloth on people? Ano say naitabo sa diha nga ilang gigamit tong ilang tela nga nakuha nga gipandungan. Gipandungan ni say? ano, What? Look at this, verse 12. Yeah. So that, so that from his body were brought unto the sick handkerchiefs or aprons, and the diseases departed from them, and the evil, evil spirits went out of them. Amen. Diba? they brought the handkerchiefs. Mm. No, so nagdala silang mga panyo. No, ilagi dala itong mga panyo, nagyampuan ni Pablo. Dayon ila ang gipatong atong mga nagmasakiton ug mga nayawaan og migula ang mga daotang espiritu ni atong mga nayawaan. Paul wasn't there. They just brought the handkerchiefs Paul laid hands hmm. on. So wala dito si Pablo ni adtong dito sa diad, ni ni adtong mga nagmasakiton og nayawaan. Gidala lang nila katong gitapiona ni Pablo nga panyo dito sa mga nas, nagmasakiton. No? Praise God.

Sometimes if they're if they're not receiving by faith, sometimes they won't receive. So say, their, their hearts are not open or they're practicing sin. Usahay, tungod kay dili sila kanabang dili abli ang ilang kasingkasing mo mudawat ba sa pagministeryo sa Ginoo dili gaha. Tungod kay aduna sila ginabuhat nga sala. Sometimes the person is releasing their faith, the power of the Holy Spirit but the person is not receiving because they don't have faith to receive sometimes, not always. So usahay, Kusa hay bisan pa man nga ang nagtapion sa iyang kamot, ang kamot iya ang ginabuho sa iya ang pagtuo sa iya ang dito sa iya giampuan, pagpuan so, na panang giampuan, kay dili mo dawat or dili makadawat tungod kay dili wala sa pagtuo nga mo dawat no dili dili sa makatuo nga makadawat sa ang ginaampo sa so if you, if you lay hands on somebody and they don't fall down don't worry so kung magtapion ka sa imong kamot sa tawo tapos dili sa matikwang o release mo to ba? Okay. You're ra. just you're just the releaser. No, kaya ikaw tigbuhi ra ka. You're not the receiver. No, dili ikaw ang tigdawat. So mubuhi ra gikabuhi an ra gini mo na. Anybody lay hands on you and nothing happened to you? Nabay nagtapion na sa imoa tapos wala na hitabo sa imoa? Yes. No? Sure, that happens, right? No sumay so tabo gud sa. And then you say, what did I do wrong? Dili makapamutana dayon tanga, unsa um, so di ako nabuhat? Kanang so wala bad. ko natumba. No, it's not always that way, Iksoon. No, dili sa tanang panahon ngayon na, Iksoon, nga dili agi kay wala ka na tumba, na kayo nabuhat. Don't judge people. Don't judge yourself. No, ayaw hukmi ang uban, ayaw po hukmi ang imong kaugalingon. It's the Holy Spirit's job. No, kay trabaho man na ni Holy Spirit. You're just the conduit. Ikaw, agianan lang ka. Wire lang ka ba, wire? Understand? Nasabtan? Understand?

So, but I'm not sitting there going, oh, they must be in sin. No, Apan. They're so bad, mm. that's why. No, Apan, di po ta, pwede nga mo ingon nga, katu ba, no, wala dyan pagkatumba-tumba ba, siguro, gapakasala gitu siya. Di tama ta magingana, no? Sagday lang, gud po to siya, uy. Si Holy Spirit man, magpatumba, gud. I don't know, I don't have all the answers. <laughs> and it's okay. No, so, wala ito bag si Daddy sa tananig, so, and okay na siya. The Holy Spirit's job. So, no, trabaho ours. na trabaho ni Holy Spirit. Dili ato ang trabaho. Okay. Yeah. Mahmugong. About those that, that uh, resist that. Well, then we try to help them to calm down and and receive by faith. Mm. No, so sometimes kung, we inst give them a little instruction. Sometimes. Mm. So kato mo pugong kaya nito mahugong yud yadiju kumukpatumba. Hmm? No, so okay. Oh. Tutluan na to, ba nga, relax lang, dawata lang ang pagministeryo sa ginoo. So, ayaw ka hadlok, na mo salo ni mo, kung makabantay mi. You have, you have, you have new people come bitaw. in, into our meetings that they've never seen anything like this. They've never experienced it or even heard of it. No, so, naatay mga bago nga mga mabisita, no, nga, mabisita diri, nga, makakita, bitaw, no, nga, kanabitong bago para sa ila, aba. Oo, no, oh, makatiming sila baka nag-altar call, tatapos bago para sa ilang. Diba? Unsa, unsa na? Ano mo dool? Remember the first time you saw those things? Kaya nung doon po, atong hey. unang higayon, nga nakakita at mga ingana. What did you think? Chuy! Buang kaayo! <laughs> Di ba? Weird. Uh, weird. They're so weird. Yeah. What is that? We don't kaya do kaya that in my church. No? Yeah. So, Di ba, nakaingod ako, hala, weird lagi. Ako kaya, nakaingod ako, wow, astig! or again Star Wars. Right, I don't want you kids playing around back there. Mga bata, dili mo magdula ha sa bata. Oh, don't play. You come back up here. You go to the bathroom and come back. Ah, Okay. Don't play around. Lunch. Gutom kaayo? Ngutom ka dong? Nili. Asa di silikso sa tudlo? Okay. Next. <laughs> How about Acts chapter 5, 14 through 16? Buhat 5, 14, 16. How was the anointing transferred? No, sa unsang pamaagi man niya, nabalhin ang dihog. No? Can you imagine that? Just Peter's shadow. He walked by. That's why you stand in the sun, so your shadow will go on people. You shouldn't be afraid of the sun. No? You're not in the sun, you don't have shadow. Ni anang kapitulo kay ang anino ni Pedro kay naigo sa mga tao nga nagmasakiton. Mo daw nang dapat magpainit. Yeah. Ako ang magutot, pwede ka? Utot. Mas mo diffuse mo na. Siguro no. So Peter was anointed. Ay, hindi maniniwagan ako. Di ba? This is the same Peter who denied Jesus Christ three times. Na? No, so ang anino ni Pedro dinihugan tungod kay si Pedro dinihugan man. No, so maupod kini nga Pedro nga nagsalikway or nag kanang mibudhi kang Hesus sa ikatulo. See, there's hope for you yet. Kabot pa sa butig so na pa Paglaum paglaom nato. Praise the Lord. But then the day of Pentecost came. And he was baptized in the Holy Spirit, and he became a new man, a new person. So pagabot, no pero pagabot sa so Lantawa, di ba na usab si Pedro na bag-usa. So anointed, his shadow would heal people. No nga dinihugan pagayo si Pedro nga pati ang iya ang anino. Hallelujah, nakaaayu ubang atawo. That was the faith of the people. They saw Peter walking down the street in mm -hmm. his shadow. So. They just would sit down and make sure the shadow went over them. So, ang pagtuo sa mga tao ato ba nga, bisan anino na lang ni Pedro, maigo sa ila, ah, mo to nga, lingkod sila, dapit kung asa nga, maigo sila sa anino ni Pedro, Ma, nag, nagkasigurad, naka, nakasigurado yun sila silang kagalingan, baka maayo yun sila. See that? At least the shadow of Peter passing by might overshadow some of them. Hmm. Nga, bisan na lang gani ang anino ni Pedro nga mula bay kanila makaayo kanila. How about 2 Kings chapter 13 verse 20-21? Diha yeah, sa ikaduhang hari. What happened there? Kapitulo 13, versikulo 20 o 21. Ikaduhang hari 13, 20 hangtod sa 21. The bones, the bones no, ang mga of bukog, of Elisha, the prophet. Ang bukog ni Eliseo. The bones, dead Hallelujah. bones.